Ginahin mo mga pulis. Pulis, itin pa yung pulis probinsya, nag-iskutsi, ikas taglaran. Karon pa? Nagsugan si Hiriot. Ihangat na siya sa Liana. Aladay. Aladay. Di na ko sa kagwanta. Hala. Kagwanta. Hi guys, good morning. Natupag mga bata. Diya. Walong buntaga, mag-uwan gihapon. Plano nito akong maglaba. Hindi gihapon kalaba kay napaydaghang mga nilabhan. Mas naging adlaw ang tugar pa naman. O nang hindi ko kalaba. Luto kong itlog para mga bata. Diyan, magprito dahil po kong saging kay nag-request ang duha nga mukhaang ko nung pinagritong saging. Diyan si Aliana. Di dyan na si Aliana mukhaang nung saging nga dinungag. Dito mukhaang ka. Kapantay dyan ko, di dyan mukhaang. Manang, mukhaang sila gani ba sa prituhon. Ano yung magprito ko kay Juan. Hala. Mainit ako, dali. A few moments later. Good morning guys, mamawtanin daw guys. Ang suha itlog guys. Naibuhat iman mo kagbuhat guys. Nanunan po guys. Di mi mo kag nanunan guys. Artihan. Kisa na may mukha ginanunan, di ay? Ama? Kisa na may mukha ginanunan. Kamu ma? Mama di ka mo, di mukha ginanunan. Kaumang ko. Ha? Nag-out ko sa papa na Cebu pada ikong konsumo. Mapagtarong o trabaho ma. Kaya mag-unsa na naman ko. Sabi niyo ko tarong tuhan papa. Mingaw ko ni mo ate Aisa. Kisa pa yung di kami ngawan. Wala ma. Nanihilin day. Mingaw ko nahilin ma. Kisa pa man. Wala ma. Nahilin, mingaw ko ni mo nahilin. Ay, tatiri. 3 hours later. Hello! Hi everyone! Diyan na po si Dalton sa house na mo. Yung laag. Sunod-sunod din diyang laag. Gahapon o karon. Dali. Sige na. Hi! Dalton. Hi, Dalton. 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 Nawag na din ang patawang gani. Humot lagi kag, maralagi gumot og pamada. Gata, ano na yung nakalimutan. Hello. Hello, baby. Naman di ka pamilyo. Lamang ka. Clap hands. Clap your hands. Clap your hands. Close open. Ikabe. Ako na close open, bibila. Close open. Close open. Ano yung mga bagay sa aking gapon?
Apple mo na. Gabi yan, nakalim. Ala ka. Hala. Alipate, parang punta ng kulinan. Hala, nagbabay-babay man yung floor. Bye-bye. Hi! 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 Mo pa magmata diha. Mata kayo. Hindi mo lagang matumusubay. Hindi. Itong tayo sila. Nang lino. Hindi. Walang lekong sila. Tandi ko na sibo ka yung buto ng lekon, no? Kumain siya. Ang liog ba? Yung buto na. Hindi na grabe na yun. Grabe na. Hala ka. Dugay-dugay, mapot sila gidawat na ng kuan. Wala pa ako buto. Ngayon, may pangitaan pa magdugay-dugay. Bisa ko pa yung mga papel. Lulasun na naman. Manja pa, pagay, nurid-nuray, ano, ang jeristro, at tanan. Dahil nga na, dahil na. Hindi tayo makaluwas kung bisa nurid no right? Bao. Nga na, dahil balaod sa ato ha. Nga. Para makakogi sa oras kay ngit-ngit man. Malapit. Dali na ka. Malakaw rin ko guys. Matukos. Kuan. Ila pastura. Dali na ha. Itong sabot ha. Ikaw, prabutag mo. Pabujag di. Hindi mo prabujag ha. Ha Alexi. Huwag naman kasi gaya chati ko ha. Chati ko mabot magludi na na eh. Ha. Many unbearable hours later, the next morning. A few moments later. Yung na ng gatas liksian. Pagdali, ikaw yan na. Maligo po kag sa Jo. Hi. Good morning. Good morning. 3 hours later. Hey guys, magsabaw may isda guys. Magsabaw ng magbangos guys. Kaya guys, gipalit ni mama pangat bibi bangos guys. Bibi bangos guys. May laing guys. Harus ko kamungkay guys. Kabangag ko mama guys. Harus guys, mas kailan mo guys. Kamu guys, ay isang gisuwa para paniag to guys. Kamu ada di guys, week body guys. Kinamig isda guys. Nanay titay kanunay ng ulan guys. Pulaan nami guys. Balik ka mong sutaan guys. Inso guys. Sabi yung gisuwa ninto diha guys. Kami ba guys? Hi Ate Jolie. Hi Katire. Hi Naister. Mingaw ko nga tayo sa guys. Guys, dimingaw ko kung papari guys. Guys, sasaling paspason guys. Kayo ito na guys. Tugay ko makaharos guys. May sisahon guys. Sabay guys. At ayaw kalinting kan as video sa mama guys. Ang salamat guys. Tingluto na po paniud to. Kalyana, di kasaligag may magharos kay isang isa-isahon. Hinjaga mong bangus na palit. Kuan pa. Bibi bangus. Di ngbaw, may laing guning agi. Hinja, si tatay kay kuan mas tatay ka na di man na mahimugway sa baw. Pero kuan bangus sa bisag bibi bangus pa kuan. Kanang nailabas. Kuan din ni aging laing isda, dahil ni aging isda ganiya tugnos. No lang nga, no choice. Madugalik panahon nun guys kay nintaniag na. Pila dito kadlaw nagsigigiguan. Nilipay ko kagang mga nilabhan.
Mahuga na jud karon, mao jud naman nig padadyo na ning init. Kay lipod lali mo kada adlaw na magaduduan. Di mamagat ang mga nilabhan. Napagad kay daghang labhanon. Diya. Di mapwede kas ahog laba kay kuan, anay makahayhayan. Karon kuan kasi sa Aliana ko. Kuan karon among suwadyan. Si Aliana ba hang i-try og kanang nay pabaklay. Karon ang suwadyan og magsilbi ba jud na. Di ba ka kuan? Hara dyan suwadyan og unsa makaya ba? Kuan din ka suwag baklay sa Aliana sa unanay. Kaya nung ma-exercise po, kaya mo dyan na si Jay exercise, nara madanis bay, sila mag libot-libot, manangahan ng sayag pa baklay. Hours later. So guys, dyan na dami sa eskwelahan, wala mi nagbaklay. Nagsakay mi pa doon. Diyan na naguli mi. Balik ko na kain dyan ha. Kau, magbinutan ha. Di magkis-kis ha. Kiss ba na si maestro? 3 hours later. First time na Aliana magbaklay. Malabi ma. Hindi akagwanta di. Okay. Gusto yan. Malabi ma. Kaya ka nang hyper lagi si Ja. Yan kagabi eh. Tagdugay matug. Manang Malabi ma. sakto po dihang ipabaklay. Kaya arong kapuyan. Malabi ma. Arong makapuyan eh. Kay aron din namin mo inam si Jang tambal nga katong pagkatug. Madyo mo din makapoy si Ja kay. Arong makatug. Obserbahan lagi. Gikan sa Jang eskwelahan. Hangtod dito sa mua. Ang gibaklay. Hangat. Ikaw, gihangat ka? Magyangat ko ma. Andiyan sama na. Insa man kaya di. Lubaon ma. Hala kain sa makaya di. Hindi mo. Hala di. Saan man lang di man makaya kaya good na ajo gani di kaya. Hindi kaya ma. Kaya. Kaya Ina ma. nga kaya ni na ma. Makaya ma. Og di kaya mag motor ta danis. Kuan kutad naman ta hapit naman. Hapit na ma. Katunga naman ta. Hapit na ma. Di day makaya. Dara. Di ko na makaya. Malabi Hala ma. ko yun, lagi gani kay na lagi tubig. Hala. Malabi ma. Tanaw ra gudain. Nalagi nagagas na. Hala, nabuklo tag kuan. Tata na. Naglibata diya, nagbaklay po diya. Ay batas likod na, nagbaklay po na kaya gali ni siya. Malabi ma. Magda na nagabot. Mukha na kagpanihapon na matugog sa Jo. Aw yun, ilabay. Ilabay, terus bay ko an. Na bata diya, nagbaklay. Asa din mong bay day? Na bata nagbaklay diya, lupig ka. Gamay pa, nagbaklay. Malabi ma. First time ni Aliana. Mahangat ma. Hangat nga, na din ang magbaklay, hangatan. Natin ma. Oh. Na ba rin magbaklay, di hangatan. Na. Ato naman dyan ning panindigan day. Insa ma. Hindi naman dyan mo sakay. Kay nasugdan na, oh. Ato gupong suwayan, og. Mama. Ato gupong suwayan, dyan gabi, og makatug baka. Hyper makakadyo, haptan makagtangang gabi, karon. Hala. Mabad na ma. Mabad na Bad ma. lagi. Maligsan ka. Maligsan Ano ma. to hala? Ano to hala? Maligsan ma. Ihangat na siya sa Liana. Aladay. Di na ko sa kagwanta. Hala.
Kagwanta di. Kagwanta man di. Ay, iya, kagwanta. Hala. Malabi ma. Sao na rin, magbakler, ramiday. First time ni Ja. Malabi ma. Kaya ra? Kaya ra ma. Sunod magbakler, gihapunta. Kaya naman dahil. Kun ma. Diyan nakabaklay ni si Jag katunga ra. Kaya nakasakay mi. Pero gikapoy ko no si Ja. Nagagreklamo. Ikaw? Malabi ma. Malabi ma. Dali na. Hey, Oh. Ha? yung mga pulis sa probinsya, Lagi sa man? yung katong tupir Tupir. ba ditong kuhan, sumpong ko nga na yung triit na ulan-ulanan. Muring ba? Patay naman. Wala lagi. O kailangan tupir. Wala. Patay naman tupir. Wala. Malabi ma. Diba, ako nun, diyan ko nung kunilaban, sumbong nito kung nagugay na sumbong ko nung ako na yung armas na 3-8, lanan ko na, Gani ka. ha? Mga pula, nagkatawa, nagpulit yung katawaan. Tiyaw ba? Ayun sa naman kasi yan nga. Buta na galing ka dyan. Pagdudahan pa kag nakay pusil. Tupir lagi. Ginanhimog mga pulis. Pulis, itin pa yung pulis probinsya, nag-iskutsi, ikas taglaran. Karon pa? Nagtugan si Hiriot. Ha? Hiriot yung tugan. Tugan. Tupir. Patay naman. Mga lagi. Kanya tura lagi. Kailangan. Diyan karon pa nakalugar. Ano pa siguro? Ginghanian ko na sa tayong mga pulis. Kaya na ining report nga na ako ni pusil si tatay. Tiyaw baga dyan. Pero ka tao nagtambo. Hindi. Karan ko to sila. Diyan naka-uniform sila, pulis. Wa man yun pa. Ilang sakta na to ri babaw. Puro taman. Dapat sa kan katong ayun. Kaya gimbestiga sa tay. Okay, nako ni armas. Hala. Diyan. Sa una diha dugar ka ano kan turas 1967 pa. Kisa mo ko na nag-report nila. Super ko no. Oh, stupid siguro kay stupid mo ni ano. Wah, kali stupid suko nung konto nila. Mana mas ka super. Mana mas. Basa ko. Patay naman. Di man po tinior ganay kita gawa sa tayong pisula. Magiwa man.